Ang Ginoo ana kaninyo. Kinutulugan sa Ebanghelyo sumalang ni San Marcos. Si Jesus ug ang iyang mga tinun-an mibiyag gikan sa bukid o mipadayon paglakaw lakas sa Galilea. Hibuot si Jesus nga may mahibalo kung hain siya, kay ipahimanguan man niya ang iyang mga tinun-an nga ang anak sa tao itugyan ngadto sa mga tao o patsyon nila siya o mabanhaw tapos sa tulo ka adlaw. Wala sila makasabot kung unsay kahulugan sa iyang giingon kanila. Apanahadlok silang mangutana kaniya. Nahiyabot sila sa Capernaum ug nakasulod na sila sa balay. Gipangutana ni Jesus ang iyang mga tinun-an, unsa may inyong ginalisan dito sa dalan? Apan wala sila motubag, kay naglangis man sila kung kinsay labing dako kanila. Unya milingkod si Jesus ug iyang ipatuol kani sila ug giingnan. Bisan kinsa ang buot nga mahimong labing dako, kinahanglan nga magpaubos siya o mag-alagad sa tanan. Unya, gikuha niya ang usa ka bata o iyang ipatindog sa ilang atubangan o iyang gikugos ang bata o miingon siya kanila. Ang mudawat sa usa ka bata nga ingon diin sa akong ngalan, mudawat usab kanako. Ang mudawat kanako, wala mudawat lamang kanako, kundi kaniya usab nga nagsugo kanako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Siguro pamilyar kita niining Guinness Book of Records. Kining maong Book of Records nagmonitor sa tibuok kalibutan kung kinsay first, kinsay most, kinsay best sa tanan nga areas sa kinabuhi. Best politician, most travel person, first sa kaalam o sa achievement. Kagahapon samtang nag-drive ako padung sa norte alang sa Congress, si Congress sa usa sa mga parokya. Kuyog nako ang chairperson sa usa sa mga ilang cooperative dinhi sa Sugbo. Ako si pangutana kung sa man ang pagka-chairperson. Ingon siya, challenging kaayo padre. Kay usa o duha sa mga sakop sa board nakaagina o higher position. Ang usa general manager kaniadto, ang usa nakaagina pud o pagka-chair sa board. Ako siya ipangutana niya, walay pension nga mahitabo, walay mainit nga langis. Ingon siya, naagyod kay gusto
daghang mga higayon nga kining duha gusto nga pamation kanunay sa mga sakop sa buhay. Mga igsuon, mao ni kasagaran mahitabo kung ang isulti sa unang pagbasa o ni Santiago sa ikaduhang pagbasa, maoy mo patigbabaw sa kinabuhi sa tao. Kay unsa man di ay ang ilang gisulti, si Santiago naggisgot og selfish ambition, selfish desires. Sa unang pagbasa, iulat ko ay iinbasahon ni Solomon, sa kaalam ni Solomon, nga ang adunay mga selfish agenda sa ilang kinabuhi, kanunay lang mudaot sa mga tao nga nagminatarong sa ilang pagkinabuhi. Matod pa nila, kung ang mga matarong tinuod gayud nga mga anak sa Dios, ang Dios magluwas kanila sa ilang mga kaaway. Busag sulayon ka sila. Ato silang daog-daogon o sakiton. Unya sutaon ka, unsay unsa kamalinaon o kamakatarunganon sila. Sutaon ka asa kuto ang ilang pag-agwanta. Mao nga makasinati kita diha sa atong kapiliban. Nga dagkan ang moingon, sila nga nagdautan o kinabuhi nagnilambo. Kami nga nagbinuutan, kami nga musimba, huwag yun mo lambo. Mga igsuon, normal gayud sa tao nga adunay ambisyon sa kinabuhi. Normal kayo sa tao nga adunay mga desires sa kinabuhi. Apan kung obsessed ang tao sa iyang ambisyon, adunay bad consequences, bad effects sa iyang kinabuhi. Kung ang achiever kanunay gayud mo kabot sa unsay iyang i-achieve, kung ma-fail siya, mental health, dili siya makadawat sa iyang mga failures, dili siya makadawat sa iyang kinabuhi, sa iyang kaugalingon na limited. Ano na yung mga weaknesses? He or she wants to see herself or himself as great, as person nga kanunay to as sa number one nga dapit. Mao nga kung mahitabo, daghan kayo makapiktahan sa iyang palibot. Musik kalit ngadto sa mga tao, ayaw mo sa magbihanan. Sipok ba yung akong utok? Kana tungod sa iyang obsession sa pagkapot sa iyang desire, daghan ang maghipot. Tungod sa mga defeats, sa mga failures, sa ilang pagkapot, sa ilang obsessions, ambition, selfish ambitions and desires. Diya sa panimalay, kundi magkabot, ang kagubot. Taas kayo expectation ang bana sa asawa, ang asawa taas ang expectation sa iyang bana, ang ginikanan taas ang expectation sa ilang mga anak. Kung wala na luna
sa ilang gipangandoy alang sa usag-usag ang pagka-considerate sa panahon nga masayo. Sa panahon nga sila dili makaabot sa unsay i-expect sa ilang ginikanan. Kini mao ang greatness nga gipangandoy sa tao nga kanunay gitanyag sa kalibutan. Ang atong Ginoong Hesus mga igsuon diha sa atong ebanghelyo nagtawag sa matag usab to become great. Sa laktod ng pagkasulti, dili ay sayo, even God allows every person to become great, to achieve greatness. Apan lahi ang iyang pamaagi kaysa pamaagi sa kalibutan. Kung ang kalibutan mo gamit og possessions sa lapi, bangati, mo gamit og posisyon, mga ranggo, mo gamit og power, mo gamit og fame, aron mahimo silang inala o bantugan sa kabiliban, lahi ang iya sa Ginoo. Kay unsa man ang iya sa Ginoo, si San Marcos naghatag kanato maalindog kaayo nga paghulagway. Matud pa niya, nibiyag gikan sa bukid si Jesus ug ang iyang mga tinun-an. Unsa man bukira ang ilang gibiyaan, bukid sa Tabor. Kinsa may kuyog niya dito? Si Pedro, si Santiago ug si Juan. Diin man sila gikan sa wala pa sila moadto sa bukid. Dito sila sa Cesarea Filipo, diinan niya ang iyang mga tinun-an. Ang anak sa tao kinahanglan sakiton, patsyon o mabanhaw sa ikatulong ka adlaw. Apan sa may gisulti Pedro, dili na mahitabo Ginoo. Lahi ang iyang pagtanaw, lahi ang iyang ambisyon alang ni Jesus, lahi ang iyang desire nga mahitabo ni Jesus. Mao nga giingnan si ni Jesus ni atong tumura pahawa sa tanas. Imong huna-huna, huna-huna sa tao dili sa Dios. Mao nga gikan sila sa bukid. Second time, miingon si Jesus, ang anak sa tao, itugyan ngadto sa mga tao, o patsyon nila siya, o mabanhaw tapos sa tulog ka adlaw. Kaduha, apan anong wa man makasabot ang iyang mga tinun-an, sa unsay iyang itudlo, sa unsay iyang isulti kanila, tungod kay naglagi sila mahitungod sa ilang ambisyon, sa ilang desire to become great. Matud pa ni San Marcos, walay nangutana kaniya tungod kay naglagis man sila kinsa ang labing dako kanila. So kung kini mao'y obsesyon sa tao, ang iya sa Ginoo lisod kaayo ipatuho sa kasing-kasing una-una sa tao, diya mismo sa kaugalingon sa tao. Anaa ang panaglalis, anaa ang pagdingautay, anaa ang pagpanabuanay, anaa ang paggrabing kompetensya ay saray mo patay na lang o tao aron ang iyang selfish ambition iyang makabuot. Panahon sa elections, tinautay. Panahon sa PDI, magpinagitay. Kay ambisyon sa mga butante nga mudaog ilang kandidato, ibaligyan ang buto.
Maayo ka, huwag yung baligya, huwag na malipili na nanging bahay ka. Kay matod ka sa obispo, kung ibaligya o mupalit ang usak ka tao, usak kabutante sa iyang buto, ilang ipadayon ang corrupt practices. Mga igsuon, God calls us to be great. And how do we respond to that call? Kung saan man ato nga mapahiuyon ang atong kaugalingon sa unsay iya sa Ginoo o sa nga malahi kita sa iya sa kalibutan. Una, one must humbly serve and serve the humble. Isura anak pagdating. Sige, tagkas ko anak. Di man ka kasapitan ng pangagilan. Serving the humble. Serving humbly. Wa magkinahanglan og dumog. Wa magkinahanglan og media. Nalay pa nga, sikrito nga pero i-post po sa social media, Facebook, YouTube. Uy, pagkakon siya ng mga bata. Ako, dahil i-update dahil sa social media. Nagbuhat sila dito. Ako, ang mga pictures dito, sana'y i-enlarge, pinaagi sa mga temple. Ang gusto ni Jesus, kung ang tao mo serve humbly, siya dili magpaila sa iyang kaugalingon. Siya dili magpaabot og recognition sa iyang isigataw. Siya dili magpaabot nga pasalamatan sa iyang isigataw. Samot na na dili siya mamuy-buy, may namumudawat sa akong ihatag na nga dili ko ninyo yung paginaw, dili ko ninyo bisan ka may pasalamat, kastigan pa rin. Is this the right kind or attitude sa usaka pinunan ni Kristo? Serve the humble. Kinsa man ning humble nga akong ipasabot, kadtong anaha sa ubos nga bahin sa katilipan, the lost, the last, and the least. Kung ang Guinness Book of Records naghiskot lamang sa first, most, and best, ang gusto ni Jesus na alagaran the lost, the last, and the least sa atong katilipan. And that is the greatest challenge for every believer alang sa iyang pagtubag sa tawag ni Jesus to be great. If she or she wants greatness, kay ang tinuod di ay greatness, dili ang iya gitanyag sa kalibutan, kung dili iya nga gitanyag ni Jesus. Kadtong labi ubos, kadtong dili maka-appreciate, kadtong dili maka-recognize, kadtong mga tao nga dili maka-bows, maunay makatud sa tao in the, before the eyes of God, nga bantugan, dili karon, and eventually dito unya. Second, accept those who are lost, last, and least. Mingon si Jesus, bisan kinsa ang buot mahimo nga labing dako, kinahanglan magpaubos siya o mag-alagad sa tanan o midugan siya sa pag-ingon. Ang mudawat sa usa ka bata na ingon niini sa ako ngalan, mudawat usab kanako. Ang mudawat kanako, mudawat kaniya nga nagpadala kanako. Kung dawaton di ay nato
ang labing ubos ang nangawala sa atong katilipan. Diha sa atong pag-welcome kanila, diha sa pagpakita og mga maanindot kanila nga maoy ilang gikinahanglan tungod kay wala sila privilege or opportunity sa pag-angkon sa kataas na dapit sa katilipan. We are accepting Jesus and the Father Himself. Kung dawato nato ang Ginoo pinaagi ni nila, we are not only great but greatest in the kingdom of God. Mga igsuon, pagkanindot punta, kitang anangay mga posisyon sa katilipan, simbahan man o sa gawas sa simbahan. Gamitot ang nato kini na usap kahimanan aron ang tinuod nga greatness atong maangkon. Nagahapon aluna ni open forum, akong ipangutanan, akong i-share nila na sa akong parokya kaning adto adunay pag-abot nako adunay ingon nga Father, ako ang chairperson sa service committee sa parokya. Very good. Congratulations, nagisaligan ka sa Ginoo sa pare ni anak nga magibuhaton. Di pangutanan kung sabay functions and responsibilities sa chairperson sa service committee sa parokya. Ingon siya, do aman tos papel padre, wag man ko ka-memorize. Ganangan o posisyon, ganangan o title, apan not even sa unsay pag-memorize sa responsibilities and functions na iyang itunan. Sa lakto ng pagkasulti, wala niya gamitan ang iyang pagka-anaa diha alang sa pagpalangko sa tipuko parokya. Mga igsuon, punta makaanggo kita sa pagtulungan sa Ginoo. Nalahi kayo sa iya sa kalibutan kay pinaagi sa pagkatong sa iya kang mga pamahagi to achieve greatness. Kita dili lamang makapahimuot sa Ginoo, makapahimuot pagin kita sa atong isikataw, ilabi na ni adto tuwa sa ubos kadtong gagmay, kadtong mga anaa sa katapusan sa atong katuliran. Pangayon ako sa Ginoo ang klase na atong ikinahanglan aron sa ingon kita mo abli sa atong una-una kasing-kasing o atong dawaton ang pamaagi sa Ginoo nga magdala ka nato sa tinuod nga kabantugan dili karon o dito o niya. Maghihog lang ito. Ako karon iguno ang atong pagtuo kinaagi sa pag-ampo sa krero. Nagatuwa ko sa Dios nga makagagawon sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Ug ang Jesucristo yang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanangkon sa lalang sa Espiritu Santo. Gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, ginansa sa krus na makayo ilubong, bikunsag sa mga minatay, sa katulog ka adlaw na banhaw, bisa kasalangit kung nagalingkod sa tuho sa Dios nga mahal, makagagahon sa tanan. Gikan dito ubalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaampitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas o sa kinabuhing dayon.
Amen.